Mga kaigsuonan, niabot na gyud ang adlaw nga atong gipaabot. Ang adlaw sa piniliay. Excited na ba kita mo butar ni aning adlawa? Ni aning adlawa, manghinaot unta na kita nga mapili nato ang mga tinuod nga magbalantay sa ato ang nasod. Nainangutana sa ako, Father, kinsa may magbantay sa mga tigbantay. Nindot kay sa ato ang nasod mga kaigsuonan na mga institusyon nga magbantay sa atong mga magbalantay na amantay COA, na Sandigan Bayan, na Ombudsman, na Commission on Human Rights. Pero nangutana pag siya og utro, unya kung ang tigbantay, bantayanan pod, no, kinsa may magbantay sa ilaha. No. Niingon ko nga, wala na ilain. No? Ang magbantay, sa mga magbantay sa nagbantay, ang ato ang tinuod nga magbalantay, ang atong Ginoong Hesus. Tungod kay, ang usa ka tawo, kung aduna siya'y relasyon nga lawom og tininuoray ngadto sa atong Ginoong Hesus, kabalom na siya maminaw sa dikta sa iyang konsensya. Mao bitaw nga naisgutan diha sa ebanghelyo ni aning adlaw nga ang mga karnero sa atong Ginoong Hesus mamati gayod sa iyahang tingog, no. Ang tingog sa atong Ginoong Hesus ato kana siyang mapaminawan diha sa kahiladman sa atong pagkatao, diha sa atong tagsa-tagsa ka konsensya. Nganuman nga atong paminawan ang atong Ginoong Hesus ug nganong makaingon man kita nga siya gayod ang tinuod nga magbalantay. No, una, kay siya sihag, no. Mintag siya transparent, wala siya gitago-taguan nga mga hiwing binuhatan. No, moagi daw siya nga na gyud sa atubangan, moagi sa pultan nagsulod niya sa turil ug mukat-kat tinuon sa labing bahin niini. Kawat kana siyang mukat-kat sa lain, mao daw na ang tulisan ug ang kawatan. So kung ang usa ka leader nga atong pagakpilion sa kamaayong magbalantay, siya dili magtago-tago sa iyahang mga binuhatan, kay kasayod man siya nga walay hokus-pokus ang iyang mga gipangbuhat, no. Dili siya mahadlok nga tukion ang mga records kung unsa na ang iyahang gipangbuhat. Ikaduha mga kaigsuonan, ang usa ka maayong magbalantay, siya adunay maayong panag-ingnan nga gipakita ngadto sa uban, no. Niingon si San Juan diha sa ebanghelyo ni aning adlaw, mamati ang mga karnero sa iyang tingog ug mag-una siya kanila sa ilang pagula. Kung atoan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero mosunod kaniya. No, maayo untana kon ang leader nga atong mapili na ning adlaw naghatag og maayong panig-ingnan ngadto sa uban. Aron ang gusto niya niyang ipabuhat sa mga lumulupyo ning atong nasod, iyahang ato ang tumanon kay nakita nato nga ang ato ang leader mismo nagbuhat niini. Ikatulo mga kaigsunan, nindot untana kung ang ato ang mga magbalantay nga mapili, no, magdala og kahiusahan sa ato ang nasod, dili siya muanhi aron sa pagpatay og paglaglag, no. Iyahag yung i-build up ang relationship ug ang kinabuhi aron makabaton og kinabuhi nga madagayaon, dili lamang ang pipila ka mga sakop sa ato ang katilingban o nasod, kundili ang kinatibuk-an. Nan kung susihon nato ang mga kandidato nga nanaga ning piniliay 2022, di gid ta makaingon nga naay perpekto nga kandidato, no. Hingpit. Pero igo na nga naay mga kandidato nga naningkamot nga ilahang masundan ang mga maayong hiyas nga gipakita sa tinuod nga magbalantay. Walay lain kundili ang atong Ginoong Hesus. Pero ang pangutana, asa man gayo di ay magsugod ang pagkamaayong magbalantay
sa usa ka leader, no. Nindot kong ato ang lantawon ang kinabuhi ni San Pedro nga gipili nga mahimong unang Santo Papa sa atong simbahan, leader sa mga tinun-an, leader sa mga sumusunod ni Kristo. Kay kini manggod si San Pedro nasayod na kita sa iyahang kinabuhi nga siya mismo usa ka makasasala, usa ka traidor, no? Usa ka nibudhi, no? Sa atong Ginoong Hesus apan siya gihatagan og higayon nga mabag-o ang iyahang kinabuhi. Tungod kay nabati niya sa iyang kinabuhi ang dakong gugma sa Dios, nareporma ang iyahang kinabuhi. Mao man nga diha sa unang pagbasa atong nasayran, no, kung naunsa ang kinabuhi ni San Pedro human siya nakahinagbo sa nabanhawng Hesus. Ang iyahang kinabuhi isip usa ka leader, dili siya usa ka leader nga nagpakita nga kaya niya buhaton ang tanan. Nga siya adunay sakto nga kapasidad. Gani siya mismo, no, kanunay nga nasayod nga kinahanglan niya mamati sa mga ideya sa ubang tao. Mao man nga siya nakipagdialogo diha sa unang pagbasa ngadto sa mga uban nga ni-criticize sa iyahang gipangbuhat. Siya usa ka leader nga andam nga maminaw kay nasayod man siya nga ang mensahe sa Dios pwedeng maipadayag dili lamang pinaagi kaniya kundi pinaagi usab sa ubang tao. But pasabot mga kaigsuonan, nindot kon ang usa ka leader, no, usa ka leader nga instrumento haron nga mapaminawan ang tanan diha sa atong panagsabot kung unsa gayod ang angay nga buhaton aron atong matuman ang kabubuton sa Dios alang sa ato ang nasod. Hinaot nga ang dalan nga natultulan ni San Pedro padulong sa iyang pagkamaayo nga leader sa atong simbahan mausab ang dalan nga matultulan unya sa mga leader nga atong mapili nga mahimong magbalantay sa ato ang nasod. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo mupuyo na sa atong kasing-kasing ug sa kasing-kasing sa tanan.